Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lowry Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat, Kapitulo 18, versikulo 12 hangtod sa 17. Ang giingon dire, sa dihang si Galio mauna ang Romanhong gobernador sa Gresya, naghiusa ang mga Hudiyo o gidakop nila si Pablo o gidala ngadto sa hukmanan. Miingon sila, kining tawhana nagdani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio sa mga Hudiyo, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. Ug gipagula niya sila sa hukmanan. Unya ilang gidakop si Sostenes nga pangulo sa sinagoga ug gikulata atubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galio. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Ang sugilanon sa atong teksto ning takna sa kahaponon, mga kahigalaan, murag simple lang. Apan sa tinuod lang, kritikal kaayo kadto alang sa kaugmaon sa Kristyanismo ug sa kinatibuk-an nga pagpakuyanap niini sa tibuok kalibutan. Kay ngano man, kay kung nagmalampuson paunta ang mga Hudiyo sa kaso nga ilang gipasaka bato kang Pablo didto sa korte ni Galio, sumala sa atong teksto, maugayod unta kadto ang makapalong sa Kristyanismo. Apan wala mitugot ang Ginoo nga nagmalampuson ang mga kaaway sa ebanghelyo. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang pagkaantigong mupanday og pasumangil sa mga kaaway sa ebanghelyo. Ikaduha, ang pagkawalay kapildihan sa atong Ginoo. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagkaantigong mupanday og pasumangil sa mga kaaway sa ebanghelyo. Kung unsa man ugaling ang nakapugong sa mga Hudiyo sa pagpasaka og kiha bato kang Pablo sa korte sa miaging Romanhong gobernador sa Gresya, wala kadto nakapasurrender kanila sa pagpursige gihapon sa ilang tumong bato kang Pablo. Mao nga sa dihang si Galio nga igsuon sa sikat nga pilosopo nga si Seneca, nahimong Romanhong gobernador sa Gresya niadtong tuig 51 ug 52, abtik gayud dayon ang mga Hudiyo nga midakop sa higayon
nga mupasaka og sumbong bato kang Pablo. Ug matud pa sa bersikulo 12 sa atong teksto, naghiusa ang mga Hudiyo sa pagbuhat niini. Pamasin siguro nga ma-impress ang gobernador sa ilang gidaghanon ug makahuna-huna kini nga usa ka dakong puwersa di ay ang mga hugpong sa mga Hudiyo sa iyang pamunuan. Well, mga kaigalaan, ang mga kaaway sa Ebanghelyo dili gayud di ay basta-bastang mudawat og kapildihan. Niadtong nakita nila nga dili nila mapugnan si Pablo pinaagi sa ilang mga pagbugal-bugal nga nahasulat sa bersikulo 6 nga atong gibatbat niadtong miaging semana, nakahuna-huna usab sila sa pagpakgang kang Pablo pinaagi sa pagdakop kaniya ug pagdala kaniya ngadto sa korte ni Gobernador Gallio. Kung tun-an nato ang libro sa kasaysayan sa Roma ug sa Gresya, mga kaigalaan, kadtong si Gobernador Gallio gilarawan sa mga manunulat ingon nga kalmado kaayo ug maayo kaayo og kinaiya. Bisag ang iyang sikat nga igsuon nga si Seneca, naglarawan kaniya ingon nga mapailubon kaayo ug kalma kaayo og ulo. Wala kunoy makalabaw kaniya sa pagkamaayuhon ug sa pagkamaayo ug paminsar. Matud pa sa iyang igsuon nga si Seneca. Mao nga wala misalir kaniya ang daotang laraw sa mga Hudiyo bato kang Pablo niadtong tungura. Ug kung atong basahon ang bersikulo 13 sa atong teksto, miingon ang mga Hudiyo nga si Pablo kuno nagdani sa mga tawo sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa balaod. Apan unsa nga balaod, mga kaigsuunan? Well, klaro kaayo sumala sa nahasulat sa kasaysayan nga ang balaod ni Moises nga ginatudlo sa mga Hudiyo uban sa pagtugot sa mga emperador sa Roma ang ilang buot ipasabot ni adto. Diin man nato makuha kining maong impormasyon. Well, matud pa sa mga manunulat sa kasaysayan, ang mga relihiyon nga bag-ong nangatukod ni adtong panahuna kasagara kuno nakadisturbo sa ilang gitawag og Pax Romana o kalinaw nga Romanhon. Ang Pax Romana, mga kahigalaan, usa kadto ka taas kaayong yugto sa kalinaw ug paglambo sa puwersa militar nga nasinatian sa imperyo sa Roma pagkahuman sa pinal nga gubat sa Republika sa Roma sa wala pa nagsugod ang kalisod sa ikatulong siglo. Ug milagro kuno kaayo ang Pax Romana o kalinaw nga Romanhon tungod kay sulod sa taas kaayong yugto nga nauna ni adto gubot kaayo kanunay ang imperyo sa Roma. Mao nga niadtong panahona didto sa Gresya, giisip nga seryosong krimen ang pagtukod og pagpakuyanap og bag-ong relihiyon. Ug kinahanglang masabtan nato, mga kahigalaan, nga ang kaso nga gipasaka sa mga Hudiyo didto sa korte ni Gallio niadtong tungura, kritikal gayud kaayo kadto tungod kay nag-agad niadto ang kaugmaon sa Kristyanismo. Nagiisip nga bag-ong relihiyon nga natukod niadtong tungura. Kay kung kumbinsido man gud si Gallio nga ang Kristyanismo delikado nga relihiyon, pwedeng kakuhaan og base ang iyang paghukom sa tanang gingsakupan sa Imperyo Romano. Apan mga kaigsuunan, wala kadto gitugot sa Ginoo nga mahitabo, tungod kay ang katuyuan sa Dios sa pagtubos sa iyang mga katawhan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, dili gayod mabali. Ug matud pa sa komentarista nga si Albert Barnes, kadtong gipasaka nga sumbong sa mga Hudiyo bato kang Pablo, crafty kuno kaayo kadto o litag o bitik kuno kaayo. Tungod kay ang mga Hudiyo nakabaton man og pagtugot sa gobyerno sa Roma nga musimba sa ilang Dios diha sa ilang kaugalingong pamaagi. Ang mga Romano usab gawas nun nga musimba sa ilang mga Dios-Dios, sumala sa ilang balaod. Now, what about the Christians? Mao kadto ang gustong ipagawas sa mga Hudiyo mahitungod kang Pablo. Nga siya kuno misupak sa parehong balaod sa mga Hudiyo
ug balaod sa Roma. Dili siya Hudiyo tungod kay midumili man siya sa pagpasakop sa balaod sa pagtuli, ug dili usab siya Romanhon tungod kay nagwali man usab siya batok sa pagsimba sa mga Dios-Dios sa mga Romanhon. Nagbuhat-buhat ra kuno si Pablo og iyang kaugalingong pagsimba nga batok sa tanang balaod. Ug sa dihang nadani nila ang daghang mga tawo nga makig-uban kanila, but unta nilang ipatuo ngadto kang Gobernador Gallio nga delikado kaayong tawo si Pablo ug kinahanglang silutan sa kamatayon. So mao kini ang katin-awan sa kaso nga ilang gipasaka batok kang Pablo. Ug ato gyud kining gi-research gikan sa kasaysayan ni adtong tungura ug gitandi nato sa panghitabo sumala sa naka-record diri sa Buhat Kapitulo 18. Well mga kaigsuunan, kinahanglang magmaigmat kitang mga magtutuo. Tungod kay ang pagmaniubra sa makinarya sa gobyerno, maugayod ang kasagarang epektibo nga stratehiya ni Satanas aron atakihon ang Kristyanismo. Wala mo kabantay nga sa mga nasod sa Africa, Europa, Asia ug bisan pa sa Amerika ug nagsugod na pud diri sa Pilipinas. Adunay mga balaod nga klaro kaayong anti-Christian. For example, sa Amerika, daghan na kaayong mga pastors ug mga Christians nga gikiha ug napildi sa kaso gumikan sa ilang pagsupak ug pagwali batok sa kining gitawag og same-sex marriage o kasal sa parehong lalaki o parehong babaye. Daghan na kaayong mga Christian churches ug Christian schools nga gipasira gumikan kay wala man sila mopasakop sa balaod nga pwedeng kaslon ang parehong lalaki ug parehong babaye. Bisan ang pagwali batok sa LGBT movement ug pagtawag niini nga sala at tubangan sa Ginoo, nahimo nang basihan karon didto sa Amerika nga kasuhan ang mga Christians og discrimination ug psychological trauma. Nanay mga balaod karon nga pabor sa abortion o ipakuha ang bata, LGBT, pedophilia ug uban pa. Dayon ang mga Christians ang ilang gilisod-lisod gumikan kay kini nga mga balaod mga kahigalaan supak man sa gitudlo sa Biblia. It's now happening, my dear friends. Tinuod gayud ang gihulagway sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 3, nga nag-ingon, nganong naglaraw man silag mga butang nga walay kapuslanan. Ang mga hari nila naghiusa ug ang ilang mga pangulo nagkasabot pag-alsa batok sa Ginoo ug sa hari nga iyang pinili. Sila nag-ingon, putlo nato ang paghari nila kanato ug dili na kita magpagalong kanila. Apan ang reaksyon sa Ginoo sa bersikulo 4 hangtod sa 5 sa Salmo Kapitulo 2, paminawan ninyo mga kigalaan. Ang Ginoo nga naglingkod sa iyang trono didto sa langit nagkatawa lang ug nagbiay-biay kanila. Unya sa iyang kapungot gipasidan-an niya sila ug sa iyang kasuko gilisang niya sila. Ug kini nga kamatuoran mao ang tulay nato padulong sa ikaduhang punto sa atong pamalandong, ang pagkawalay kapildihan sa atong Ginoo. Nasabtan gayud kaayo ni Pablo ang gibug-aton sa gipasaka nga sumbong batok kaniya. Mao nga sa bersikulo 14 sa atong teksto, andam na unta siya nga dipinsahan ang Kristyanismo nga dili supak sa balaod ni Moises actually, kundili katumanan hinuon niini. Apan sa dihang musulti na unta siya, gidismiss na hinuon ni Gallio ang hearing gumikan kay dili siya gustong manggilabot niini. It was none of his concern, matud pa ni Gallio. Ang giingon niya, kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan kuunta kamo. Apan kay mahitungod man kini sa mga pulong ug mga ngalan sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo ang angay muhusay niini. Dili ako maghukom niining mga butanga. So alang kanako, professional ra kadto nga pamaagi ni Gobernador Gallio sa pag-angkon nga wala siya'y hanaw kung unsaon pagdala ang maong kaso.
Tungod kay wala man siya'y background nga kahibalo mahitungod sa pagtulunan sa mga Hudiyo. Ug mao nga iyang gibalik ngadto sa mga Hudiyo ang kabug-aton sa pagsulbad sa ilang problema mahitungod kang Pablo. Wala siya'y kasing-kasing nga mo-decide mahitungod sa kaso. Ug matod pa sa bersikulo 16, gipagula sila ni Gallio gikan sa korte. Dili sa bayolente nga pamaagi, kundili sa pamaagi nga adunay awtoridad. Kung but hunahon mga kahigalaan, naulawan gayud kaayo ang mga Hudiyo sa nahitabo. Wala na sila kaporma, gidismiss dayon sa gobernador ang ilang kaso. Dismayado kaayo sila. Gilauman pa manunta nila nga mapahagba na nila ang Kristyanismo. Tinuod gayod mga kahigalaan, nga makahimo ang Dios sa pagbali sa laraw sa mga dautan. Dalaygon kaayo ang iyang ngalan. Insakto si Elifas sa iyang giingon sa Hub Kapitulo 5, versikulo 2, nga gipakgang sa Dios ang laraw sa mga limbungan, aron dili makaangkon og kalampusan ang ilang mga kamot. Ug ang Salmo Kapitulo 33, versikulo 10, nga nagaingon, gipakawalay bili sa Dios ang sugyot sa mga nasod, iyang gipakgang ang mga laraw sa mga katawhan. Ug dugang pa sa bersikulo 11, ang katuyuan sa Dios mulungtad hangtod sa kahangturan, ang mga laraw sa iyang kasing-kasing magpabilin gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang mga kaliwatan. Ug diba, si Kristo naman mismo ang nag-ingon nga walay mga pultahan sa impyerno ang makapakgang sa iyang iglesia. Kinitungod kay ang kamatayon ug ang pagkabanhaw ni Kristo mga kahigalaan, mao ang naggapos kang Satanas ug naglimita sa iyang mga gimbuhaton diri sa kalibutan, aron dili na siya makapangilad pa sa mga kanasuran. Sumala sa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 3. Kay kaniadto man God, nahailalom sa pagpangilad ni Satanas ang tibuok kalibutan, ug ang nasod sa Israel ragayod intawon ang adunay kahayag sa kamatuuran, samtang ang tibuok kalibutan nahailalom sa kangitngit. Apan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ang kahayag sa ebanghelyo mikuyanap na sa tibuok kalibutan karon. Wala gayud kini mapugni ni Satanas mga kahigalaan. Wala niya kini mapugni tungod kay pildido naman siya. Ug pinaagi sa gahom ni Kristo, ang ebanghelyo nagpadayon sa pagkuyanap sa tanang mga kanasuran hangtod karon. Ang mga Hudiyo, uban sa pagmando ni Satanas sa ilang kasing-kasing, mialkontra sa pagkuyanap sa ebanghelyo pinaagi sa pagdala kang Pablo ngadto sa hukmanan. Apan unsay nahitabo? Napakyas gayod kaayo sa makauulaw nga pamaagi ang mga Hudiyo. Tinuod mga kahigalaan nga daghan pong mga yugto sa kasaysayan sa iglesia nga murag nagmadaugon si Satanas. Apan kung atong tan-awon ang kasaysayan sa kinatibukan, makita nato nga pildido gayod si Satanas. Bisan pag magkasinabot ang tanang kanasuran batok sa mga katawhan sa Ginoo, magpabilin gayod gihapon ang iglesia sa atong Ginoo. Dalaygon ang iyang ngalan. Ug gumikan sa dakong pagkadismaya nga napakyas ang ilang plano, gidakop sa mga Hudiyo si Sostenes, ang pangulo sa sinagoga, ug gikulatan nila siya atubangan sa gobernador. Aron bakadto sa pagkumbinsi kang Gallio nga ang bag-ong religious movement ni Pablo kung pasagdahan makamugna og tumang krimen, ug aron bawion niya ang iyang desisyon. O di ba kaha, nag-init ang ilang ulo kang Sostenes, gumikan kay isip leader sa sinagoga, wala siya'y nahimo aron mapakgang ang pagwali ni Pablo. Dili ta makakonklude og tin-aw, gumikan kay hilo man ang atong teksto mahitungod kang Sostenes. Wala lang gani ta masayod kung nakabig na bakadto si Sostenes sa Kristiyano nga pagtulunan, ug nga mitambong lang siya sa hearing aron maprotektahan si Pablo. Well, kung tinuod man kini, doble laparo kini sa mga Hudiyo tungod kay lain na usab nga pangulo nila sa sinagoga ang nakabig ngadto kang Kristo.
Remember nga sa mga naunang bersikulo, si Crispus nga pangulo nila sa sinaguga nakabig ngadto kang Kristo. Ug basin og ilang gi-impeach si Crispus ug gipuli nila si Sosthenes. Apan dili ta sure tungod kay hilo man ang atong teksto. Tinuod nga adunay ginganlag Sosthenes nga gimensyon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 1. Ingon nga igsuon kuno diha sa Ginoo. Apan wala gyud kita masayod kung mauba kadto ang susamang Sosthenes nga gihisgutan sa atong teksto. Kutobra kita sa pagpangaghap, mga kahigalaan. Apan usa ka butang ang tataw kaayo. Gipahiling kawas sa Ginoo si Pablo gikan sa mga pagkiha ug pagkulata didto sa syudad sa Korinto tungod kay matinud-anon man kaayo ang Ginoo nga mutuman sa iyang saad sa mga naunang bersikulo nga walay makapasipala kaniya didto sa Korinto. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Una, makahimo paggamit ang Dios bisan pa sa mga dili magtotoo aron matuman ang iyang kabubuton. Klaro kayong gigamit sa Ginoo si Gobernador Gallio aron maprotektahan ang Kristyanismo bisan pag dili siya magtotoo. God can also use Donald Trump in promoting the evangelical faith in America bisan pag dili pa siya magtotoo. Si Duterte usab, mga kahigalaan, pwede gayud kaayong gamiton sa Ginoo aron ma-promote ang pagsabwag sa Ebanghelyo sa atong nasod. God can use anybody. That's why we have to pray for our leaders. Anaa sa Dios ang atong pagsalig ug wala sa tawo. Tungod kay ang mga tawo, mga instrumento lamang sila aron sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduhang aplikasyon, ang pagbalibad sa Ebanghelyo mao ang pagpakigubat bato kang Kristo. Ug mga kahigalaan, wala pagayoy nakigsangka sa Ginoo nga nagmadaugon bato kaniya. Si Balaam, si Haman, si Herodes, si Nero, si Hitler, ug uban pang mga daotang mga pangulo nga aktibong nagdaog-daog sa mga katawhan sa Dios hangtod karon. Nangamatay na lang ang mga nauna. Ug sigurado gayong mamatay ra usab ang mga kaaway sa Ebanghelyo karon apan magpabilin gihapon ang iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga imbis nga makigsangka ka sa atong Ginoong Hesukristo higala, pagpasakop hinuon kaniya. Adunay kaalam ang giingon sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 10 hangtod sa 12. Ang giingon diri, pagmaalamon kamong mga hari ug pagmatngon kamong mga namunuan, alagari ug kahadluki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya, aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo. Kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Busa higala, pag hinulsol sa imong mga sala ug salig sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo aron mapapas ug mapasaylo ang tanan nimong mga kasalanan ug aron mahinluan ang imong kalag ug dili na kini mahimong ulipon pa sa kasalanan. Buhata kini karon kay basin og karong taod-taod ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din nila kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y
pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw, kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos, pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Unang Pedro, Kapitulo 5. Kaninyo nga mga pangulo sa iglesia, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga limahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundili tungod gayon sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo, aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Ug inigabot na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab nga mga batanon, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon. Kontra sa Diyos ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Diyos, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagmaigmat o pagmabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Diyos mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit siyang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko nining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano, nag-iisip kong matinud-anong igsuon. Buot kong dasigon kamo o pamatud-an kaninyo nga kini mao ang matuod nga grasya sa Diyos. Pabilin gayud kamo diha niini. Ang inyong igsuong iglesia sa Babylonia nga pinili usab sa Diyos, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo o
uban sa halok sa Kristohanong gugma. Ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.